Kung na siya mga dati, mahimo siya nga vowels. Kung ang iyon dahil nakapatay na niyo, anak, ang buto sa butan niya, mahimo siya U, ang yan sounds, O as in, Omicron. Pero kung wala niya, dili, masaka siya sa inyo. You. Basta din eh, gitawag niya siya o hola. Hola, hindi siya nadat. Hola. O, ya, you. Pero kung wala, kung dili ang iyang vowels, may taning anak, nakakapuntaban. Ikon, Brad, ihana kay aron makakwanta og unsang translation niya. Sibog para magkabutang dag ano. Sibog. Oh, kay masikit man ikuan mo sa ABCD. Diri dapit ang wan. Kana, oh. Dito dapit dito. Diri dapit aron distansya siya gamay. Ana, oh, distansya. Para nga magkuan oh. Listo. Murag challenge kayo. Luan ha, turay babaw sa. Sudyante na sa ubos. May istro ko siguro. Kung ang iyang vowels para isuna, Luis Ubos. Ang iya na pagbalik na sa V. V niya, E. V nga anak ba? V na siya ka sounds. Anak na ba, no? Oh. Kung usa na kung V nga anak, pini. So, Zayin. Saya na ang Zayin ko. Kuha siya. Zayin. Oh, dari orang Greek. Zayin. Ang iyang sounds regular is Z as in zebra. Zayin. Ang iyang lima is ito siya Krit siya na ato bitinganan niya forma. Agit-agit na ni. Pero ay siya. Sumpay na. Galing ito na sa ano. Oh, kini siya nagsumpay na. Murag katong Paulo. Murag. Oh. Krit. Anang talk sounds. Krit. Dili na siya chip. Ang sound na di ka doon. Nagpupo magkila. Oh. Ngayon sa Pedro. Barok haba. Barok. O mawin siya. Kret. Pagkaman is... Dia siya pancake. Pagkaman is tit. Tit ba? Tit. Nadikit na masyad ha? Nadikit na puno? Oh, sige lang. Kano mo dikit mo siya dia? Na. Open gamay, murag heart. Tit as in T. Magkalilibog. Tit. Tit na siya. Sounds tit. Pagkaman is yun. Wala nang yod. Wala nang yod. Yun. Ana sa mo. Sounds niya is kanang white pa sa to. Yun. Pudli. Pagkahuman. Ka. Doon siya. Ka.
Ka. Malaglay din siya. Pagday ana, buot pasabot niya, ki. Kudo na itundok sa Pero kung wa kani, ingana kani siya. Ana, si it's na siya, ana. Si it's. Pero kani ana, ki it's. Oh, ki it's. Kap. Okay siya, kap. Kini, kap niya, kap. Oh. Kap. Anak siya, kap. So, kini mao din. Kini siya ganito ni kasagaran kung panlitan na mga anak. Pero gamito ni siya sa mga kasagaran sa mga hari. Palitan mo ingon nga kanang David Hamelek, si David kuno nga hari Melek. Kaya ang sound sa niyong kanibang ura Melek. Ano ba? Kini. Melek. Pagkahuman. Lamed. Lagi na po yan. Lamed. El ni siya may isunan El. Lamed. Pagkahuman, Mem. Dunga po din Mem. Ang usaan na. Anak. Ako sa anak. Men siya. Kani siya kanang men. Kani nga ini. Gamito ni siya ko. Kanina siya mayen langit. Gamito niya siya sa sinugdanan kani nga sa sinugdanan na Pero katapusan kani. Oni siya. Pero pareha rin siya Anak. Men. Ang sunod. No. Anak. Dumagi ako ni. Ang usay murag Pilipuno. Ang nanay. Murag Pilipuno. Ito ako inato po. Oo, sa kumbit. Anak. Ako sa taas lang na inana. Dako man to anak. Yan ito dolbok. Wala na siya Yung hinulog. fit. O ay tulog. Noon, pareho sila, puro sisiyain. Pero mga kaigsunan, atong panglitan, kahit tanin mo na Biblia nga, si Josue nga anak ni Nun. Joshua, Ben Nun. Wala yung ato sila. Ang Nun nga sinudana, ang nga sinudana, basta kanon, kani ang katasusan, pero puro sila Nun. Nga nga ginapunit. Kanang ayaw rag ragyapon siya. Oh, pero kuhaan siya zone taas. Mapakantay kay taas kontra sa kani ba mag-agi do. Pagkat pero ang imong bantayan ni kani siya ba? Doon na siya kuhit si Baba bro taga. Doon siya kuhit. Kunya mas mubo siya kontra ni tupong si Subalitra. Pero makita kita ingani sa Hebro, basa sa Hebro, na ay mula pa usubang litra na ingani. Noon yapon na siya Kini nga po na yung kaning kap. Bulabaw, yapon siya ng litra. Pero mula na siya galit. Pero labaw, yapon siya galit. Galit, mubo, mubo. Ito. Basta mubo ang galit. Pagkahuman, Samik. So, ang samik, ano na rin yung pagkakuluma.
anak. Bilang kayo mayo. Tuwing. Inanay ko nga. Naapod yung yung tumoy din dapit. O, bilang kayo, klaro kung kaluwing mga suna. Topoy katong tet. Sanit siya. So, ang sound niya is S ni siya ha? S. Pero ang ilalangan sa ilang S, sabi sa atong mga Bisaya, sa ano? Ya, sa English S, sa ilang sabi. Kuman, ayin. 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 Kaning ayin mo kayo sunan, ang iyang, actually ang iyang sound is, Ayin. Ay, anak. Lahi sa alep na, alep din siya. Pero pulos din sila silent. Pero kung nana siya yung nag-reali, pag nana sila yung mga vowels, may tanan vowels. Anak. Pagkantay mo ng makakuha din mo mga Hebrew nga panlitan lang sa Hebrew mga sa itong luwas sa ngalan ni Jesus sa Hebrew. Ano ang ngalan sa Hebrew? Yeshua. Yes, sir. Alay. Pero kita yung bukas sa anak. Yeswa. Kung saan bukas sa Exxon? Yeswa. Yeshua. Pero kung ang Hebrew mo pronounce sa anak, Yeshua. Kurang Yeshua. Ana rin pronounce sa anak. Muna isang Korea. Sakto ka ng mga horror. Oh, oh. Oh. Wala na. Ano siya? Ay. Ay. Pagkaungan. Ay. P. P. Mo ni bawel. P. Ang P is anak. Murag G na nabalik. Anak P. Murag G siya lagot na nabalik. Kunya. Dapat usap. Dipurmahan mo siya ng anak. Nah. Kung doon na siya anak, Lahi pa yung paso. sama na siya. Pili na siya. Pero kung wala na, yanin na. F. F kanya sound. F na yanin. P. Fit. P na siya nga as in yung anak. P. Kani fit. Pagkaman, sadi. Ang sadi ang anak siya pagkasuat. Sadi. Parehas siya may sunan. Tawag niya siya o Sadi. Ang iyang sound is Z. T. T niya. Z. T. Z. Kani. S. S. Kana. Z na ha. Kana T. Kana ang iyang sound. Mo na gigamit sa award nga. Atong nasabtan Nazaret. Pero sa Hebrew na Nazaret. Nazaret. Mo na yung spelling nga. Nazaret. Nazaret. Mo na siya ang gigamit na rin is Nazaret. Pagkahuman, ano eh? Cook. Ang cook mga gisunan, mura siya o pig. Pero bantayan na to, wala siya yung lulugtong niya. Wala ko lulugtong rin, wala ko lulugtong rin. Cook ni siya, Q. Murag P, pero ang lulugtong nila, ang lulugtong nila. Oh, Q. Kini, Q. Command na rin, R. Walang
Na. Resh. Kaning resh na rin sunan. R. R na siya. So, mo ni siya iporma sa R. Pareho naman siya sa Resh. Rock mo. Pagkahuman, Straight lang na. oh, Shen. Ang Shen. Shen. Yes. Ang iyang sabi sa kanina mo. Shh. Doon ay sabi siya nga. Shh. Shen. Brad W. Shen siya. Kung iyang bawal sa rin. Pagkantay ganit tapos basa tag libro. Kung ingani mo panya, ay tuldo mo siya. Shen siya. Pero kung ingana siya, anak, ang tuldo kaya rin. Life. Sen. Yan yang tunduk rin. Is na yan sa abang na yung mga it's. Di na shh. Shh na lang. Shh na lang. Is na lang. Kung ang iyang tunduk na rin. Pero kung kani, shh. Pagkaman, tao. Oh. Tao. Lagi pong tao no, lagi po tao sa kuan. Na, naitaw sa Greek, naitaw sa Greek. Oh, Tiga pun siya. anak siya ng suwat. Mura siya. Oh, mana siya ang iyang pagsuwat. Tao, sounds niya, T. So, karon sa libatan mo sa mga bawels, ato sa ning kanan. Diyan na kutob sa tao. Oh, diha ra kutob.